Good morning guys, it's your boy Simon Proud Bulanon, and today mag-endurance ride tayo ngayon sa Old Airport guys. Kasama ko ngayong classmate. Endurance ride. Ito ang ating ruta guys. Yan ang Tagalog mo. Butik. Lagi na to sinitap. Let's go. Wala. Ano na ba itong classmate na? Padung pa lang airport. Mura na gulaspag na. Wala na kasing endurance. Tara guys. Yun, parang siya yun ah. Saan? Oh, dili gini awkward lagi. Ika Rosa? Oh, Rosa. Okay guys, first meet up. Yung bike nyo mo? Ang Merida oh. Merida man guys. Endurance ride kami ngayon guys. Si Jerry Tutagi. Oh. Lumay ang pod. Ano po kabalik utro pod? Oh, rangko si RB. Ah? Wala ako ra. Kuhan lagi maintenance halos. Oh. Ay tantangon nun eh. Yes, siguro. Kapoy mag Christmas. Amo dapat ka kita ni kuan man ni yang Martin dapat. Srain. Ato? Kasi kauban niya silang Carl Jan. Kuan man. Gusto namin kita ba? Siya Ah, comical skate. para sa dito comical skate dai. Lagi mo ko to. Okay, tinga ko kay bisin pagpagkamuon ta nang yana man tinga ko. Usara may kuan na. Parehara tag edad no. Pero kasi birthday mo dai. Kuan ko so nang 2004. Oh. Kumenta na ba sa first time ba kita kay kana bang murag mahutdan kag istorya bitaw. Yana dyan na. Pero may ko kabalik og report kay 2 weeks kapin ko ano kay bike god. Oh, gabi dali ra ko malaspag kay 2 weeks kapin na god. Oh. Yes man. Trang ko na. Di para kuan. Dugay na po nimo nang bike ka. Share mo na. Last year. Iyaw dai. Kabantay ka sa video. Kung ano, dili maila ang bugas no. Okay. Kung ano gud na murag na filter daan ba. Pero wala. Pero zero jud ang filter ani. Oh, wala gi. Oh. Dili. Samsung ni. Wala na abrihi ang kanang filter pero nakipoy filter. Kuyaw kayo. Surti bukan ba kanay stabilization bitaw. Kanang di korog. Ay nakachoy. Napo ta. Napo ato. Napo kabalikan ya padung ato. Yeah. Gestra ba karon? Pareha ta. Tuyok tarang kilid. Tuyok tara apilon to na. May nabantayan no basta buntag kay. Sipunon lagi ta. Oh. Hangin na dyan basta buntag lagi. Hangin manggod. Oh. Hindi wala pa dyan kadag towel man ang kuan. Stilan. Pero okay na ron kay di na kayo. Padong na magud mo kuan. Adlaw na jud. Nang pilay numero ba amintin mo?
30, 40 yung oh, speed. 30, 40? Ah, 30. Oo. Sabay-sabay mo kung mga grupo ba? Try po. Ah, nakasabay na ka? Try po. Grabe. Bro, magunahan. Ah, kasabay po ka? Kusgan kayo si Matmat, no? Ah. Pero kusgan na to, no? Grabe. Ili po kayo mga ero ni kay. Di manggukod ba? Hadlok ka ni kay. Kuan manggod. Nang dahon tao bitaw. Ninot exercise buntag oy. Dili na ko taghapon kay kanang maot. Bitaw. Diyan mana lagi katanan sa mga kuanang kuwang napay ibang klase bitaw daw panuhuman oy. Oo. Ngi-thumbnail no kay dumdum ka. Itong crush mo 5 ka buok. No, mga iro. Kaya guys, utugan si Arbe. 5 ko ni crush niya. Atay. Pero na po kay gigupahan kasi ito or sa ubang seksyon. Ay kanang ubang strand ay. Naka? Ay nakay. Oh. Na ano? Sure, pero nakay ka. Imyo. Usa. Isa man. Kato. Agoy. Atay. Apil na eh. Ha? I-apil no sa vlog ba ning tugan ka? Atay karon. Di tuyok ka ng kuan. Tuyok ka ng ligid. Pang 1 lap pa ni. Yung balik pa tato niya usat ang multulaps. Kunya na to ni dalion kung mga 8 na. Kay malaspag ta. Namalik kung acne kay kanang dugay na ko tigatog bitaw. Kani mga dagko na kani. Wala man ni. Yung balik oy. Pero kaning mga scars no sa una ra ni. Nakadung nagagawa no. Bull Plaza. Ako kay wako kadong ana. Mayana ganyan grabe tong yung kuanoy. 173. Unsa? Nga naman. Kapoy ke Bull Plaza. Mayana kapoy dito oy. Oh. Muy giingon sa akong class akong amigo lagi. Classmate mo nun. Sure oy. Yan eh. Butangan nag-cellphone lagi. Tig-vlog di po ka. Ngayon di man kang vlog. Vlog good. Di wala magpupulingaw. Wala ko nag-iigaw pagbahaga naong good, no? Oo, lingaw-lingaw ra. Ate, balik. Go. Wala oy. Lapto na guys. Aga clits ka. Clits to imong ko ano? Clits ng so pila ka tulo ka clits. Tulo man inyong bike, di ba? Yung papa ka na o gatong usa. Grabe. Barato ng kanundel. No, mahal na. Mga amigo no ba? Kada hapon sila kay may pitikad dapenta kilit. So kuha na ni guys, still ride ni. Harvey ka kuha na. Nag sunrise ni mo ang kuhan ng jersey. Saan ang jersey ni mo? Strava din ang jersey ni Kuya Awa. Dada. Duha ng cellphone gid no? Oh. Daghan.
Cartel eh mo. Unsa? Si Hardtail. Cartel ba ka na? Kaya ingan nila. Nga may TV nga. Ah. Oh, gahi. Unsa 12 po na imo ano? Ah, priha ta. Pero unsa nang set man? Oh. Ah, ganito bro. Choy kayo. 12 kilometers. Sa ako ah. Dagan kayo sa hapon. Na kay amigos timuan pod. Kinsa? Ah. Unsa baye? Baye na? Ah, laki. Biker pod. Try po yung papa. Ah. Ah, ikaw may girlfriend. Ah, parehar ta. Ako may pagkita atong academic account bitaw. Atong academic account kay pagkita no na yung mga recommended man diya kana bitaw may filter bitaw pa nga ube. Add friend tanan oy bahala. Sirte kung mga accept mo tanan. 200 plus 300 na jud ang friends ron. 900? Oh. Yes. Ha? Okay, pag add friend okay. Accept man dayon. Sana face to face sa puhon. Ang exercise okay kuan man mag-alsa og dumbbell wa. Oh, unja. Ha? Oh. Unja kanang bitaw mag-training ko sa sud bay og kanang basi pang basketball nga na ba. Oh. Kanang mga lateral move bitaw. Unja push up nga ay kanang burpees. Burpees nga dili na ko mga jumping jack ako, plank ako. Mga. Oh. Imo kay running mo ano? Ah, nindot na. Nindot mo nang running kana tanan. Oh. Bisa po yung mga kasbit yung mga makasabay po ni mo bike sa high. Kung ako so example ni mat. Ah, pa kaksuway. Ay magagawin. Ay gagaw. Ah, UB pod. Ah, bantu ra dahan ulay bar dato. Gege, una. Lap 3. Lap 3 pa. Napo ba? Ini gumag napo adto ay inig mga sana utso adto na to paspasan gamay. Yun na. Lang yard. Ah, kuya ni Milvin to. Kasi ito no. Motoy magauna kanunay sa Paseo de Leon. Laki magauna lagi. Ano silbing trangko ba kung magunatay na bitaw? Ana pa kusganay na. Pito lagi na si Nicolumay og ikaduha. Ay ikaduha ba to ikausa? Hindi mo kalit og kusog. Magauna si York lagi. Pero mapsan ni Nicolumay kay kusgan kayo. Kailan ka Nicolumay no? Oh. Mumpo na itig video nila. Naman na sa channel yan ng kinsa man na. Na, see you pod. We have. Ay, grabe. Sugad di kay day. Mo nang brother no tawag no ni Martin kay kuan. Kana bang siya mo ikuan bitaw head sa Kristan. Oh. Kadalasan yun namin mga ride, ako yung mauwahi. Pero di pa makukusgan. Oo. Gasugod yun ko, April. Oo, pero putol-putol ba? Kana bang 1 week kapin, 2 weeks kapin, ano ba? Oo, magunong-hunong ko. Ako kay pagsugod sa year. January. Okay ba? Naglos lang ako bike ba. Yan ka February. Ano ni putol ba kadala ro mag bike. Ah. Nadapo kasi yung papa. Oh. Lingaw jud bike oy. Sus katong kilonhan na mundong aning Old Airport. Humot jud kato kay kinamutan na tong bike na to. Magatingog ko nang ano bitaw? Oh, matingog. Oo. Akita ka? Oh. Gatingog lagi anja. Napalatan ba jud ko? Gilakaw no mo oy. Ah, kana. Grabe. Last year. Pag-crash na ako ni bike. Kita hi na. Bike.
Ha? Abi dako sa Mada. Dako man. Nga na, dyan na, experience po ba? Sakit kayo? Naunsa mga ka? Pagka akras dyan nga, nauna ni mong tukod na yung bukton? Are, ito lang. Brother ang tawag niya. Unja, yung tawag ko no, buddy. Naguwa eh. Siya may kung nagtawag no kan. Buddy. Ay, ikaw na ko. Ay, sa Kristan ba din no? Brother no tawag ni. Kuya po ng cleats ay. Pero kung cleats juga nya kusgan ka kuan nindot kayo. Natanan ng power ba? Dili ka magisod. Kaya lang sa tubig. Dula ba rin inyo ha ni Arbe? Ha? Sila ulip? Pareha di mo kugon. Ito uban kaya ako. May saktong Arbe. Oh, uyab sila. Nakit anime lover man. Kuya de po ni. Kuya wano bisag anime lover ah. Bisag anime ra ba? Na kay kuan magod ka vibe kuno. Oh. Muna ilang ingon. Pero ang ako wadjud kay katong nahuman no kay itong pangmiagi ra Jujutsu Kaisen naman to. Nindot ng Jujutsu Kaisen ay. Mag na season 2 to man. Jujutsu Kaisen. One Punch Man kani nga gahuwat ko season 3. Oo. Matay na pa may contract siya katong mupatay og hero bitaw. Still no. Nakabuhi man. Kasaan na tong One Punch Man ay. Okay, kay kanang mahadlok mo ko. Oh, road bike. Oh. Dili ko anad mangod. Road bike ipawam ko sa amigo lagi road bike nga. Kanang duko kayo. Hero mo muna kayo. Mo lagi. Pila imong jersey man? Unom? Kana re. Grabe. Si matmat ba itong mga first week ko bitaw? Yung galit na magtawag kung galit na ho. Pero dili pa may friends ito. Nang chat ko ko oh, unsa may tuyo mat ana pero may chat. Oh. Grabe. Gus pasa uy. Ganina ra to sprint pa. Lima na ni. Unsa? Ubog na may poy mukha na ba? Oo. Bitaw. Ilang ibuwak ani. Padong na yung 6 lap. Tinga. Madlo kung balance. Oo, nga na. Sin bag mo. Kuan mo dahili ito na mo ko cellphone bot. Mayo pwede na lang magkuan. Oh, 7. Ay, dili. Pang 6 ba? Oh, pip man to ganina. 6 pa ni. Jawa di po kay plano makig-meet up kaning airport. Darbe? Wala di po kay plano makig-meet up niya. Kaning airport. Makig-meet up ba? Ni kuan ba? Oh. Ay, dili ba ni imong crush ba? Ano man? Di ko rin. Pero kung biker ka, pa-flex kay kana bitang racing muna ikuan nila dagan kaayo oy hantod ko na alas city god ay dibantayan ay hanapay alas 8 man dugay man namo koy kananan pod
Nakasuway, nakagdugay ini no. Ang Pundo Airport ba? Kuto Bala City Kapen nga na. Kuan dengan kintao ni. Di po sugdan. Ito. Lura. Karon na po kung magkamaydi utro. Oh, wala ko yung maydi oy. Okay, guys. Oh. Isa pagkasigan na to or suman? Katong sakto ro gyapon. Oh. Do. Oh. Yan na. Unsa ka raseng mata? Oo. 5'10". Oo, mga 4 ko. Oo, lagi. Yan na, ko basta mag-bike. Oo. Miami. Pareha mo sa mga classmate lagi nga Miami sa una, dyan na Warriors na ron. Okay. Mo, dagan mong ingon, nalaw si Lebron. Grabe ba po dynasty sa Warriors. Para nimo okay sa may mag-finals ron. Brooklyn o Lakers. Lakers? Fail ko na. Areo. Fail ko na are. Oh, namurag sakit na bitaw. Pero okay rin eh. Inot ni kay sakit na ba? Itlap na. Ha? Kisa man na? Wala ko kaila. Taga Bohol? Biker? Biker na? Unsa vlogger? Yan na unta po mga kusigan nga kuha na ni ba para ni kulumay nung vlog unta po sila. Nindot mo Bohol ba? Imong TV? Ha? Imong TV? Imong TV? Wala po kita anak. Taga Bohol? Vlogger? Vlogger o. Ang tanawan. Ane? Grabe. Pusgan, numpog ka. Anak kay kuan kanang si tawag na. Ano bitong pwede mo na og short? Babe. Okay. Nagpila ng babe man. Ano lagi? Kuan na din nadaan, punik na. Stig. Bitaw. 2 hours in. 3 minutes na guys. Mag 43 km na. 10 laps. 42 kilometers na kuha. Ha? Oo, kana. Grabe. Kaya jod. Ada tumoy. Grabe. Kita. Naman na jud guys. Grabe. RB. Napel siya sa sprint pa daw. Grabe. Sabayan pa guys.
Ibidyan ka no. So na, di po si Matmat ganina no. Pero ganina to si Ingkuan. Daan na po to kay Gasprint oy. Ano mo sprint to si RB. First time yung gamit. Ikit ano ni Window classmate no. Yes, ge. Tayo. Tayo sprint. Grabe guys, nakayan din 10 laps. Grabe, 46 kilometers. Bird speed 20. Ay, grabe, balik-balik oh. Ito pa si RB ng tumoy. Udong pa meron sa kuan guys, sa 7-Eleven, malit mig mga imnon kay. Wow kayo, grabe. Gana kay si RB guys, grabe. Pero, oh. Grabe sprint oh. Tara. Para ning zoom. Sige na magbatak ni. Kana jod. Grabe, so rasa 7:38. 7:38 na. 48 pundali. 1 2 3 go. Nice one. Agad yung purma ra. Kuan gamay rong tuog ron. Gamay. Oh. Ay kadugay ko nakatog pag kuan. Gabi eh. Sa mga 7-Eleven guys. Okay. Say mo man. Say mo. Kani? Mura. Okay, so asyado siopaw. Atat ni Martin labo kay tagot si Matmat. Oh lord. Yeah, nice one. Kung kaon sa America Rio guys, then taud mo uli na pud mi. Uli na pud. Nahuman jud nakaya jud ang 10 laps. Kauban si RB. Lang na pud ka split na usa si Matmat pero grabe sugap sa dynamic apas ito. Uy, the sprint good ganina. Mura tulong sprint ko no? Oh, katulo. Grabe. Straight sprint. So I hope you enjoyed watching this video guys. That's all for today. Please like, share, comment down below, and please subscribe to my channel. Para pag-grow pa natin to guys. So Subscribe to Simon Travel ano. that's all and goodbye.